Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Tagat pa pagtagat may tundugan mga isgutanan robutaga nya may pagpaminaw sa mga idol sa 93.9 IFM atong kauban robutaga may gala si DJ Lino, DJ Boy K unya karon taod mga kaigalan mo apasab si DJ Mikey. Now aratas tundugang mga hisgutanan mga kaigsunan pastilan perti magidin taong dakuan ning trahedya diri sa may lalawigan sa Bohol nya kini nga trahedya manggod mabutang manggod nato nga dunay human negligence ba. Mao mo gani kay lahi mo ni trahedya mahigalam kay kisas kinaiyahan gyud. But kini nga trahedya pwede ba ning malikayan unta kung ang mga tao wa pay negligence in our part sa katawhan. Wa pay negligence mahigala sa mga motorista. Kay natabo man gud mga kaigalaan sa ato na hibaw-an 15 na kasakyanan 15 kasakyanan ang tuwa mga higalas tubig. Sa ato pa kanang 15 kasakyanan na ana nag-traffic sa tulay. Muna ko pangutana kaghapon pa, wabay mga regulations nga gihimo diha. Kay, og 15 kasakyanan sa diha na stulay, kay nagdungan ko ng katagak. Napayo sa ka-pick up mga higala nga, nag-ung-ung. Magigit ko matagak kasamang kay, pero nag-ung-ung. So, kung mauhuna mga sukin tigpaminaw, nga 15 kasakyanan ang tuwa sa tubig karon, ngani kagahapon ang nakuha may higala minivan pa lang, og duha ka motosiklo, unya matod pa doon na mga higala magoy may counterflow, nga dump truck nga nagdaog bus o graba. Paugatay masagod usahay mga kaigalaan, pulos man magdali, pulos nagdali, mao na nga pag counterflow adtong dump truck, nahugno tuntulay mga sukit tigpaminaw. Di ba ni angay nga malikayan unta mo ni nakasubong pamalandungon ba nga dunay mga human negligence nining hitabo ang mga sukit tigpaminaw kay ba ka nga dunay bag-ong tulay nga gitukod sa tupa. Something is wrong ni ining tulay na nga daan kay 1970s pamanday ni mahigala na himo kini maong tulay unya konsidere nga kining Bohol na agian ni mga higala og linog niadto nga 2013 kun nahinumdum ta mahigala perting kusuga tong linuga mga sukid di paminaw nga ngani kami sa DYHP sa dihang nga niadto ta sa Bohol mahigala kay nag relief operation magita dito mga kaigalan tong higayuna di pa man pututing COVID gato panahon na mga sukid di paminaw. Di mapaliha karon mag relief operation taron kay ang atong adtuon murag mahadlok nato. Taga Siburo ba mo? Ato lang agi kato katawa but kami pag adto na mo tong Bohol wa pa man toy pandemic atong panahon na okay pag ayo no. So ato lang kunan gyud ba nga kana ang dunay mga tulay daghan ang hagsa. Dunay mga simbahan daghan ang hagsa kay nagrabihan magitong Bohol. Atong 2013 nga linog. So malagmit nga kining maong tulay, in fairness mga higala 1970s pa gud ni. Lig-on mong tulay, malagmit nga naapektaran na niya itong linog. Kaya doon na may mga tulay at mga higala nga nahugno gyud ato sa linog. Nga kinini ang na gyud maagian. But kining tulaya, okay pa. Ang question ani, human sa linog na check up ba ni? Posible na check up kaya nga nung tukod man og bagong tulay. Pero dapat doon na may mga regulations nga gihimo. No? Kini mga higala bida, paita gyud ni sitwasyon na upat ang patay samtang ubay-ubay ni mga naangol mga kahigalan. Atong balik-balikan gamay, dili pa tamo padayon mga higala sa atong dugang pa mga komentaryo ang hipi sa Luay Police Station. Si Police Captain Jeronimo Conarco atong mahinabi rong butaga pagbalik mga higala alang sa dugang pa mga updates sa ilang gipahigayon nga search and rescue operation mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong, straight to the point. Captain Jeronimo Conarco, may buntag sir live taron sa DYHP Armin Cebu. Good morning, Captain. Sir, good morning, sir. Good morning sa mga listeners, sir. Kumusta, sir? Unsay latest sa atong pagpahigayon og search and rescue operation kagahapon? Padayon pa ba or giundang na nato kini mao nga search and rescue operation? Kagahapon, sir, mga alauna sa hapon, sir,
giundang na gid ang search and retrieval operation kay nakita na tanang mga sakyanan nga nahagbong dito sa Suba. So na tan-aw na sa mga divers nga wala nay mga tao sa mga sakyanan nga sud sa sakyanan dito sa nahagbong sa dagat Suba. So far sir, pila gyud ka mga sakyanan tanan? Anto na hagsa tinuod ni nga 15 gyud ka mga sakyanan tanan? 15 ang ako na sakyanan nga nahagbong yun apil ang motor, katong tricycle, o sa dump truck o katong mga four wheels. So pero ang mga number of fatalities, upat lang gihapon? Katulang upat na. Unya ang mga nangaangol sir, pila na kabuok ni tanan? Sa tong lista diha? Ang kagahapon, 23 ang mga survivors na to. 23? Okay. So, unsa may mga plano karon sir? Karong buntaga unsa man panguhaon nimo mga sakyanan? Karong buntag sir, mga 10 o'clock, ang mga divers o katong mga membro sa DPWH o katong kontraktor, nagsabot sila o katong mga SILGU na karong adlaw mag-focus na sila sa pag-pull out sa mga sakyanan. O sa mga orasan lasugdan ang pag-pull out sa mga sakyanan? Yung utod ka ng 10 o'clock, basin masayo ang maong ilang pag-pull out kay focus sila karon nga ma-pull out na kay aron makuha po itong kanang taytayan kay i-carnival kanang i-salvage ang katong mga taytayan kay aron di makahasol sa Suba kay basin og magkusog ulan basin mamay makakreate og kuanon lunok kay makababag sa Suba. Doon na ba tayo mga equipment sir? Kinsa may mutabang na to pag pahigayon aning pagpanguha kay birti man bugata nga mga sakyanan? Naman di mga gamit sa mga kontraktor sa tawag kontraktor nga nag himo sa taytayan. So namay lang mga gamit mao nay sa nga gamiton sa pag-pull out sa mga sakyanan. Kining pick up nga murag nag-ung-ung hapit na pud matagak unsa man nakuha na ni sir giguyod na ni? Nakuha na siya. Wala ka na mahagbong. Kumusta man sir? Unsa man day sitwasyon ini sa kanang tulaya kay na may bag-ong tulay so sa ato pa within the term ni President Rodrigo Duterte ablihan na maunta kining bag-ong tulay. Wa pay sa toy target ani sir nga ablihan na unta? Nay bag-ong update sa ilang gimitingan sa DPWH na maabrihan na temporary nga maabrihan 3 days to 5 days. Emo nang nga gipaspasan nila karon ang DPWH o ang contractor sa Mount Taytayan. Ilang paspasan karon hangtod basin og mga Martes siguro maagian ng bagong Taytayan. So Martes next week maagian na kini Mount Taytayan. Kung tagaan og gayon dili mag-usig uwan, magkuhan sila continue pero magsigig ulan isod man ng magsigig ulan kay pagtamper sa mga napog kuan hasol pod basa so di kayo maka-focus sila. Kini mag-untulay kanus aman ni gisugdan sir? Unsan tuiga? 2018 pa ni gisugdan og trabaho sa kontraktor. O kining karaan nga tulay, unsa may tinuod ani 1970s ni 1940s say tinuod aning tulaya? Mga 1970s na nga akong nangutana ko sa barangay official. Ayun sila nga 1970s kuno na naghimo ang maong tulay. Unya unsa man ni human sa linog sa Bohol atong 2013 na check ba ni kung dunay nadaot ini mong tulay? Nakitaan nga sa taga DPWH nga naay mga damage o giayon na nila sa taga DPWH. So na kwan yun na butangan o puthaw. So giayon yun na mo nang na open gigamit. So dugay-dugay gid ang gamit yun na maong tulay. So ilan na nang giayo niya aside nga nag-ayo sila pagka 2018 nagtukod sila og bag-ong tulay gyud. Kay
as per recommendation sa mga project engineer katong taga DPWH nga ang idol gamaan po og bag-ong katulay kay kaning dapita medyo agian din na og mga lunok wala nga habog-habugan gyud ang maong tulay karon sumindot na kay bagong tulay karon. Sige habog-habugan. Unsa may gitas-on ining maong tulay sir? Pila ka kilometros ni? Ang kuan na mga 50 meters na ang tulay nga kuan karon 50 to mga 70 hindi ko kuan kayo sa katas-on. Kunya ang kuan niya ang wide niya nga atong magian so pwede gud makaagi ang duha ka sakyanan nga dagko. So kini kay daan naman ni Mount Tulay unya ngani nanay bag-ong tulay nga hapit na gid unta naabtan na kita ining disgrasya karon pila ka adlaw naman lang untay paabuton. Kini mga motorista nahibaw ta nga kini Mount Tulay major road man dinhi kay national highway man dinhi sir no? Kadong sa east kadong sa Hagna. Pwede gani moagi po na ang mga kadong sa Carmen. Pwede po na agi So na kini ni ang motor ng kutana ko kaghapon ug way mga regulations nga gihimo din nga kanang mag-ulhos-ulhos ag-agi kay daan naman ning tulayan total na may bag-o or unsa man ning tulaya kini unsa man pamaagi ani sir mag-ulhos-ulhos ni snap one lane ra kuno nimong tulay mamay mo nga initial nakuha nga usa ka kuan nga makaagi nya magpuli-puli lang og agi ang pikas pod nga habig sa mga sakyanan. Kung mahitabo ang magaling magian ng maong sakyanan bago kay tayan so magkamulo pa siguro o kanang trabaho sa anang mga kasada nga wala pa masaminto or ispaltuhon wala mahitabo sa mga mag one way lang gihapon ang kanang mag one lane gihapon ang agian sa mga sakyanan so wala gihapon ang katong style sa una kuan lang one lane lang una pagian so ang kining bag-ong tulay no nga kini ready na ang bag-ong tulay mga next week mo abli na pero ang kalsada leading to the bridge dili pa ready. Di pa ready so mo na gi-focus na karon nga pag trabaho. Okay so sa bag-ong tulay na but kining sa daang tulay sir unsa man ni mag-ulos-ulos ang sakyanan ani kanang magpuli-puli lang ang pikas nga habig kanang gikan dito sa pikas nga mo ari padong sa Tagbilaran or kanang gikan sa Tagbilaran padung dito sa unahan. Unsa man magpuli-puli or okay ra gid ang flow? Sa una kuan na kanang nga nga style pero karon din na kuan gyud magian kay na puli kuan gyud collapse gyud na abos sa kuan sa tubig gyud ang katong. Oo. What I mean ang akong pasabot sir kay na inyo ning sugdan ang investigasyon nga nung nahugno ning Mount Tulay sir. Di man ni malikayan gyud nga doon naman kita investigaron ani kay mo naman og tinuod to nga dunay dump truck nga ni counterflow. Day na kuan na ka-witness nga na dump truck nga ni counterflow nga gadaog anapog pero sa kanang investigation joint investigation na ang LGU ang DPWH o ang province so ang police na mo palagay po mo join gyapon lang sa investigation o kung sa mga exact recommendation. Unsa may kalaki ini so wa pa mahugno ni Mount Tulay. Unsa man ang flow sa traffic din ha? Magsuno kuan lang normal lang nga magsugat-sugat ang sakyanan or puli-puli? Why sugatay? So sa una sa wala pa matrabaho ang kanang kalsada normal lang ang flow sa traffic pero pag ayo sa mga atong kalsada but sa side motong na himo nga gi-one lane lang puli-puli ang pag-agi from Hagna nakatungtong gikan po sa Tagbilaran. So kuan lang kontakay lang ang traffic man. So dunay nagkuan ani nagman sa trapiko di ay. Naay mga kuan na to assign na to nga traffic gauge seminar ginato na atong seminar nga mao na baton tapos atong mga pulis po naapon nag-assist po. So dunay mga pulis nga nag-duty anang panahon na sa dihang nahugno ni Mount Tulay. Ang pulis na mag-supervise lang pero kadtong nagutay permitted ng traffic aid o
bangitanos nga mag-assist. So ang kanang bangitanos o katong mag-assist makuha identify man yun ng buhian tong gikan sa tagbilaran, pero before na katong buhian ang flow sa tagbilaran, magtawag sa una sa gikan sa hagna. So makuan yun, mahibawan yun o wanay sikanan. So makuan yun ang flow sa traffic. Okay, so common man nga himuon sir kada mga na mga kalsada nga himuon sa mag one way lang sa ta, puli-puli lang sa ta. So mao ni nahitabo diha unta prior sa pagkahugno ini maong tulay. So kung mga sakyanan gikan sa tagbilaran muagi diha o gato mga sakyanan gikan sa hagna, magsugat sila sa una nga okay pa, but karong panahon na sa wa pa mahugna ning maong tulay, mahugno kay tungod giayo po ng kalsada. So kining gikan sa tagbilaran maglinya na sila, muhunong lang sa sila, paunahon sa tug-agi tong gikan sa hagna, unya pagkahumag makaagi na tanan, musunod po ning gikan sa tagbilaran, mahunong na po tong pikas dito sa pikas nga side dito sa hagna. Inani ang pamaagi sir. Ingana nga pamaagi. Katong gayon na kon ulan-ulan pa ulan tong panahon na pod. Ngano naka-counterflow man tong dump truck ato mabantay sa atong gitrain dinha nga maoy mo maan sa trapiko? Kanang area dapita mo nay mga portion nga giayo sa atong mga kontraktor. So dapita wala matanaw siguro nga backing niya balik o dilim kay ang nagbantay sa malapit sa unahan nga portion katong kasada nga wala gid trabaho. So dito nga adto man katong sa kanan nga ma-standby dito for release. Kay doon na may magbantay sa pikas nga gi-assign ninyo para mo tan-aw sa trapiko dito sa pikas nga side nga dipos pikas nga side naapod. So unsa may gamit nila sir? Radio, kanang handheld radio. Handheld radio. Handheld radio. So magtawagan na itong pikas o pikas. Nga nang panahon na naka-duty ni sila sir or murag ni pahuway ni sila ng panahon na kay ngano nagka-counterflow man tong dump truck? Kuan na kanang 24 hours na duty sa atong mga traffic aid. Puli-puli na sila. So na gamit sa handheld radio, upat ka na handheld radio na. Kay ang sa atong nakuhang report nga niagi ni mga sakyanan, unsa man ni ang kasagaran sa sakyanan gikan sa kini pagkahitabo sir, ang mga sakyanan gikan sa tagbilaran maoy mailham na to na sa direksyon sa sakyanan. Ang gikan sa tagbilaran padong sa hagna or ang gikan sa hagna nga mo padong sa tagbilaran maoy natagak sa dihang nahugno ning tulay. Ang atong pagpapangutana kato mga sakyanan gikan sa kanto hagna. Gikan sa hagna. Padong sa tagbilaran so kadto mga sakyanan naglinya paton diri sa kini ang gikan sa tagbilaran nga mopadong pud sa hagna, nakasakses sila nini mao panghitabo. Medyo dili po makita kay layo sa ang adtong entrance point kadtong gikan sa tagbilaran. Kay taas po ning himong nga trabaho nga kay tayon sir. Taas. Kay kadto mga nangagi na timingan lang gyud sir no, na timingan lang gyud nga kadto mga sakyanan nga gikan sa hagna, daghan din isang sakyanan 5 kag 15 din sila kabuok nga maoy natunong pag-agi gyud diha na sa tulay mo'y pagkahugno ini maong tulay. Kay kanang tulaya og magkuan gyud kinang magsunod gyud ang mga sakyanan mo abot na mga 20 kapin taas mga taas gid ay. Taas gid kung magsunod ang mga sakyanan masud sa tulay ang 20 ka sakyanan nga mag bumper to bumper. Okay, di na pa sa makontrol basta nga hapit na manguli ay ng mga tao magdali nang idahay gud og palusot nga makauna. Mao sa lagi iyahay palusot no mao gid kasagaran. Dili makontrol to lag kay mag-uwan. Isahay gud og makauna. So gikan sa tagbilaran to mao mga sakyanan ni agi pag agi nila wa mabantayin ning dump truck nga gikan dapit sa tagbilaran nga mapadong sa hagna nga may counterflow nagdara ba o graba o mga bus tinuod ni sir? Manay na sadap na itong impormasyon ito sa area.
So posible nga hinungdan ini ni overload jud kayo. Dunay overloading nga nahitabo mao na nga ni bigay ni collapse kining maong taytayan. Oh, wala na siguro, pero kanang mga NLPita sa technical lang kwan na sa information, ang mga engineering na dyan ay maka-identify o asa kilapita nga kanang overloading na, sir. Oo. So, But kining driver in dump truck nga ni counterflow, haay man ni siya ron? Nasa kwan sa dagat yun, sir, sa susuba. Kinini ang sa man usanis mga nakasurvive? Ang driver? Ang driver atong dump truck nga ni counterflow, katong dump truck nga ni sugat ba, nga dunay karga nga graba o bus, haay man ni siya ron? Usanis sa mga survivors? Haay man ning tabalana karon? Wala ko ka pangutana na, sir, ang atong driver o na kwan ba ka nang kasurvive pa. So ako lang pa pangutanon dito, sir, o nakasurvive ba niya o kay nakasurvive ba o na-appeal ba sa namatay. Kisa may tag-iya at tumaon dump truck, sir? Wala po ko ka sa kisa tag-iya to, pero appeal to sa sa gigamit sa pagtrabaho ng tulay, sir. Appeal to sa nagtrabaho na namang tulay ka ng bagong tulay? Oo, bagong tulay, oo. Okay. Doon na mga report nga nakuha nga pagkahugno ining maong tulay, kay daghan ka ni mga sakinan nga gikan sa hagna, 15 naman ay kasakinan tanan karon di ay, nga naa sa ilawom, sumabutang na to, 14 ka mga sakinan gikan sa hagna, day usa nga gikan sa Tagbilaran, pero dump truck, nga nagdaog bus o graba. Munang ni counterflow pagyud siya. Sumasabot na to nga, inay mag-ulhos-ulhos og agi, ni counterflow ning maong dump truck. Manang gusto ko mahibaw og, kisabay ngan, wapa na to mahibaw, kisay ngan ining driver sa dump truck, Captain? Mo atong gipalagman nga kwadyo, sir. Manay mo come up na sa investigation nato, sir. For this time, kwan pala, sir, nag-focus na sa retrieval o sa search sa katong mga sakyanan o katong mga sakyanan nga gipangita gahapon nga wa pa makuan kita sa atong mga divers. Oo. Sige, sir, pero siguruan ni sir kining maong mga kwan, kining maong driver in dump truck ato mailhan o kinsa po'y kwan, no, kay ngano ni counterflow man siya, mao man gitumbok ron god nga ni counterflow ni sugat gyud dito ba, bisan og nagbiyahe ni mga sakyanan gikan sa hagna, nagsunod ni mga sakyanan, unya ni nagdali po gyud tingali siya gyud, bisag kuan na say daghang kargang bus o graba bugat kay ang sakyanan ni sugat gyud siya. So muna nga interesado ta mahibaw kinsa man ni driver ni. So mo atong gilantaw, sir. So kwan ang atong mga membro sa team sa task force kay namatay gi-establish na incident command post ang atong halandong mayor diya o naapagani ang ato pong provincial DRNC atong. So kining upat nga namatay, sir, ang unsa man kuno mga sirkumstansya ini, kining usa ka Austrian national, kining tourist din na, unya iyang asawa naka-survive, unsa man ang iyang asawa naka-survive, siya wa hinon maka-survive. Ngano man ni, sir? Katong kabuha, sir, ang aster katong sulti sa katong naka-survive ang iyang asawa, ang iyang bana maoy nag-abre sa amin sa auto nga gisakyan nila kay aron makagawas ang iyang asawa. Nga while nga to dito sa ilaw sa tubig, mono pagkagawas sa iyang asawa, potong musunod na sila katong driver pod sa katong auto nga gi sakyan, pero sa tunot na wala kagawas sila katong foreigner nga atong namatay o katong driver pod. So naabtan gid sila nga sila ginawa. Unsa man nga sakyanan ni, sir? Sedan or SUV? Unsa man ang sakyanan? Mga auto nga sakyanan. So ang asawa ray naka-survive pero ang driver o katong foreigner nga iyang bana mo oy wa maka-survive. So ang katong asawa niya nagsurol la sa Bohol kay nag-honeymoon sila
Bagong na kinasal niya, buntis po ng babae. So, luoy kayo po. Mo lagi. Bagong bagong nakasal, buntis pa ng babae. Pero sa untaman, ang yambanan may inay maghappy-happy na sa Bohol, trahedya may nasugatan hinoon. So kini si Michael Kushan, no, usa ka Australia national mao ni ang kasulti. Kisa may ngan sa driver ani sir. Nato sa akong sa listahan, pero nakalibot ako sir o gusto ti full name yat itong driver. Kini aman ning mga kuan, aman ning mga lista upat ka bok si Michael Oshan ba ni pag-pronounce, Arnel Silos, Bingag Dawis Bohol, ang sunod ikatulo Emilia Himina, Villa Limpia Luay, taga Villa Limpia Luay ug si Epiphany Unada taga Tagbilaran City. So posible kini si Arnel kay may laki. Duha ang laki na sir. Diya duha ang laki kini usa ka Australian national dili man mo nag-drive, no? Sudod na sila driver. Kanang driver dyan. Nay duha ka laki nga lido og ang duha ka laki nga namatay si Michael o si Arnel. No? So, panawan sa to. Oo. So mao yung taon ang mga casualties. So okay sir, so kanus aman ninyo sugdan ang investigasyon ani o unsay hinungdan ani gyud nga dunay ni counterflow ani? Magbuhat nito sa decision sa mayor o sa provincial government sir. Kini mga survivors, sir, usa man ni 23 ka survivors or ang pinaka-latest 31 na ka survivors kuno? 23 na to na panggapon sir. Pila man kabuok ani ang naapas tambalanan sir? Napas sa mga hospitals? Based on sa inside sa command center sir, di man kayo nga kanang mga minor lang injuries lang sir. Pero walang may usa ko nung nagpa-admit sa hospital kay sunog na pamati kay di man di kalikayan nga naday mga pamati na kay tungkol sa kalit paghagbong lang nabunog suroy ana. No na ang sulti po dito, ang uban nagpa-check up sa doktor na may ato sa hospital, nag-i-advise po sa mga doktor nga pwede naman sila makagawas po. Unsa man kalawom ning tubig ani sir? Kining maong tubig aning kining subaa? Medyo lamlaw sa kay nakita na to ang natabo nga itong mga sakyanan nga nalunod, di man makita gyud. So, kining lawom gid ay. Kini maong suba, sir, unsa man ni suba or sapa, unsa man ni kanana ang mga kini unsa man ni kumutaob panalitan ang dagat, musud ang dagat aning maong suba? Okay, kuan naman magaduol lang kana sir ang suba ug ang dagat. So, nya kay suba apod connection po ni sa atong suba sa Lubok. Itong Lubok River. So sa ato pa kining maong suba maka-feel ta nga lahi man ang sapa lang gyud kay kuan naman ang flow sa sapa lahi man gyud, but kini suba kun naay panahon nga mulawom pa gyud siya kumutaob kay musuod man ang dagat, no? Mo kuan gyud na o mag-abot ang taob niya flow po sa tubig ang gikan sa suba mo lawom gyud sa sir. Na may mga floating restaurants anang Lubok River sir kana bitaw nay mga turista manganha unya maglutaw-lutaw gud na diha gani niya manay mangaon ana niya mo biyahe ba? Abot ba ning tulaya o biyahe o dili ra? Muna dili makaabot na sir kay nampoy kanang floating restaurant nga dool na pud sa Taytayan sir. So kanang motor bitaw kay naka-suway man ko sa una na indayken sir no nga mosakay ka dito sa Lubok na dito mosakay. Unya murag itor na dito sa taas, unya padung pod sa ubos. Di man gud mi taga Bohol. So pwede ba nang ma-describe nimo kining tulaya panalitan na kasakay ta malabyan ba nato ni or makaagi ba ta ani kung mosakay ta tong floating restaurant or dili lang makaabot? Maagian sir. Kay kanang Lubok River Cross ba sir? Lubok River Cross. Okay, pili ka po sir ana agi ya mato sa Lubok. Ya
kadong nga area nga sa lubok nga sa poblasyon, ang ilang ruta nila padong sa taas nga katong naibusay. Kanya kaning dili sa luway nang paikotong sa luway, mo padong po naglubok kunya abot sa lubok, di pa kabot sa lubok na po tay padto kadong magsayaw-sayaw kadto na kay mga beauty sa abiyo attraction. Mao ba sir kay kini ni ang nakasakay naman ko anang Lubok River Cruise pero duha day nay kabuok, nay Lubok River Cruise sa Lubok gyud. Nya na po'y lubok, aduna po'y river cruise dili sa dili sa may luay dapit. Sa luway. So duha day ni ka area. Mapili-pili ko dang kuan sir ang mga guest to nga mo sakay at sa lubok ba o sa luway. Ay, okay sa lubok to mong nasakyan di ay kanang naay simbahan gan didto no mo toy lubok. Lubok to. Okay. So adto ka sakay katong river cruise dito mo ang iyang ruta padung sa taas. Padong sa busay, Padong sa busay. But kung ari ka sakay sa luway, makalabay ka ni nga tulay, no? Kuan na, natapadong sa tulay, sir. Muna ang starting point, diyan sa kilid sa Taytayan, sir. Diyan, padong sa babaw, at sa babaw na ay mga kuan dito, natin mga aita nga magsayaw-sayaw. So na ito yung mga attraction sa babaw. So ang atong river cruise, muagi po ilawam aning tulaya? Sa una? Hindi na makagi, sir. Hindi na makagi, sir. Yeah, sa una, sa wala pa mahugno ba? Makaagi po sa ilawom? Kung pwede, gustuhon ko, sir. Pwede nga makagi kay... gustuhon. But ang ruta nila, sir ba? At that time, ang ruta. Munta na lang ko sa ruta itong higayon na. Wala, dili ni apil sa ruta nga moagi ilawom sa tulay? Dili mo agi, sir. Ilawom sa tulay. Dili mo agi. Pero makita lang nila ning tulay, no? Makita lang, I see. Okay. Sige sir, salamat kay sir sa paghatag panahon na to diri sa DYHP. Salamat po sir sa pong paghatag og panahon nga makahatag po informasyon sa ating mga security kami na sir. Okay sir, mga may update niya pohon sir. Maayong buntag sir. Salamat kay sir. Salamat po sir. RMN Exclusive. Mao to may gala si Captain Jeronimo Cunaco, ang hipi sa Luay Bohol, nga to hinabi ro butaga mga sukitig paminaw. Standby lang una sa tundugan mga isgutanan subong pamalandongon oy Abril 27 mao na panahon na may galang kadaugan sa Mactan, mao na panahon na nga malipayon ta sa Subo unta, gumikan kay atong ginagurahan, atong gi-open ang pinakataas nga tulay sa tibuok Pilipinas. Usa kini ka timailhan sa kadaugan, timing gyud sa kadaugan sa Mactan, atong gi-celebrate ang ika 501st kadaugan sa Mactan nga laing kadaugan sa bag-ong panahon. Yang kadaugan sa Mactan mamantong pagka matay mahigalang Magellan sa dihang nag-away sa Lapu-Lapu mahigala wa gyud makabuntog, nabuntog ni Lapu-Lapu sa Magellan. Karon sa bagong panahon kining tulay. Pero samtang malipayon unta ta sa Sugbo kay ni ay iconic structure mga higala, sus na mahugno man tulay sa Bohol oy. Paita baya. So doon ay gilaw mo din indakin nga 8 meters deep no sa ang suba ni. Sumuna kay butagak sa kanan dito di man makita. Lom-lom gid eh. Katarungan. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok. Straight to the point.